Ginoo mana kaninyo. Manaw usab kanimo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mibiya niadtong dapita o mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlong kigpapahulay miadto siya sa sinaguga ug nagtudlo sa mga tao. Dagan ang mga tao didto ug sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busan nangutana sila. Di man niya hikat-uni kining tanan unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. Ug yun man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria? Ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ug ni Judas, ug ni Simon. Dili ba ang iyang mga igsuong babae aniya man dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila mutuo kaniya. Umingon si Jesus kanila. Ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro dito gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot niadtong pipila ka masakiton ug naayo sila. Natingalap siya pag-ayo. Natingala siya pag-ayo nga wala sila mutuo. Niya miadto si Jesus sa kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong buntag ninyong tanan. Ari sa tasa nang labay nga mga adlaw ang mga nangadto kamo gahapon. Si ilang isko no? Ka-isko. Ninutog manghangan ang atong mga hilit-hilit no? Nay ka-kunsor, ka-isko, dito napita, basta kay atong miyaging adlaw namin padir blessing sa balay among yadto dito sa kaisko kanina bang kaisko mo ni usa sa mga lugar nga dili ilang yuta no dili ilang yuta diha nya usa sa lugar nga mutumog sa di nagpundok ang mga daghan ang mga tagas ng edad dili lang tagas nga 60 ha nga 60 di kapin sa 80 mga edad na daghan dia suroy niya mo dito ko sa blessing sa kanang salamat ni Dudong nga nihangyo siya nga adto dito kay nasay kwarto-kwarto nga iyang gipublishingan ato siya higda gatrabaho man pila istorya na human man blessing ingon din siya pader tan-awa ang akong lula si kuhain man si nasa pikas nalagoy buong niya libot tuwa dito sud sa kwarto iyang lula salamat ni Dudong ba kay nangagda siya tan-awa tando ko nagtan-aw ni Manang tungod kay usa si Manang bitaw kanang mayo mo sulti gaan og buot sa iyang pagsulti di ba pero ang iyang kahimtang naanad na sa iyang kahimtang kanabitang usahay mataligaman ka tungod kay ang imong sakop daghan silag mga buluhaton daghan silag mga kanabang trabaho tanan usahay mataligaman ka sa pag-atiman ka din naman siya kahimo og barog no din siya kahimo og barog putong natandog ko katanaw sa iyang kahimtang pagka
buntag sunod adlaw kining presidente sa senior citizen, presidenta sa senior citizen, puira-buyag, buutan man kini siya. Kada adlaw, simba ni siya, ari diri, ari siya lingkod. Pagkuman misa ko siyang gingnan, hinday, magsuroy-suroy ka ba sa imuhang mga ginsakpan diri sa Mactan? So, pare, ko, aduaran ninyo dito sa ilang giadto. Ambot og para na ako ba, wapa ko kabalik, pero kung ikaw ang natungdan, bation nimo ang kalipay kay giduaw ka man, kay gibisita ka man. Doon na mo idala, magadto. Nagdala mo? Ha? Dala mo pan? Pasti na. Ugma, arisad niya, dari. Ha? Dala pong pan. Nindot ba tanahon sila nagdinuaway. Kung unsa ilang mabuhat, tingali si manang kanunay most overtime kanang sira na inusara tungod lagi sa ilang kakahimtang na naay kaila, naay kababata, muadto, mangumusta, ug unsa man gani ang mapaambit. Salamat pirmi ha. Nya kanunay salamat. Pertining atong senior citizen atong tagag na si Pangpakpak. Salamat hinday. Pero nagsugod ni Dodong, nagsugod ni Batanon, nagsugod ni Apo. Wa siya magpanuko sa pagdapit, wa siya magpanuko sa pag-agda, tanawara. Dawat niya ang kahimtang, ang iyang kalisod sa panahon sa pag-atiman, iyan ang nadawat. Pero bisan na dawat niya ang iyang kakuwangan, nangayo siya og wa man siya mangayo, misugo man lang to pag-ingon tanawa. Salamat sugod ni Dodong niya. Sung adlaw sad atong i-acknowledge kanibang probation and parole, probation mo ba and parole ang inyong bahay doon raman dito. Indutan ba ng city jail, tawgo nila og balay ni kuya no. Dili tingali tinuod mingon ra ba sila nga daghan kuno diha taga dinhi tinuod na. Dahil dili tingali taga suong. Sa parole and probation, ma'am na ubay-ubay sila tumiyaging adlaw nangari kay mingon man ang taga Ibapo ang usa sa ilang naguban, nalimot ko sa ngan diri sila nang limpyo sa atong palibot sa atong simbahanan. Daghang salamat atong i-acknowledge sila ug naman gani sila nganhi sa kay nagsimba. Salamat ninyo sa inyong pagkugi, sa inyong pagbudlay. Atong ubanan sila sa atong pagampo ba nga sa ilang pagbalik, pagmatarong, pagligon sa kaugalingon, makaamgon ta sila. Di sila pasagdan, wala sila maginusara. Nindot unta kanang malitok nila kanang pagpahibaw, pag-agda, kani pagpangayog tabang pagbalik doon na sila kagunitan sa pagbangon sa parole. Kay kung imong tan-awon ba, nindot tan-awon ang atong mga pagbasa, nagisgot labi na sa ebanghelyo no. Makakita man tag nindot sa atong isig katawo gani sa nindot ug maayo niya makadahay kita ambot
diin gikan sama sa nahitabo ni Jesus. Kakita sila sa nakadungog sila sa gipanulti ni Jesus unya, may believe sila, may daig sila. Apan nawa natabunan, naguba ang ilang pagdaig tungod sa ilang tagadinhi man sa ilang pag-ila nga ang ilahang pag-ila miwagtang sa ilang pagdaig sa ilang nakita. Kana gani usahay maayuman ang buhat sa ginikanan na sa first reading ni may pahinumdom usahay maluya kita sa na may gisugo sa Ginoong ingon lakaw, isangyaw, sultihi sila. Pero kasagaran, kadungog ko sa mga ginikanan, muingon, dili na lang ko mo sulti, kay di man sa tapaminhaon. Ninutang first reading, badlong ka sa imong anak, badlong ka sa imong bana, badlong ka sa imong asawa, di na lang ko, kay di man maminaw. Nindot ang tambag, bahala na di sila maminaw. Haylag undang sa pagsulti, sa pagmaymay, sa pagtagad, sa pagbuhat sa angay ni mong buhaton, gumikan sa imong pagkamatarong ug pagkamaayo. Bottom line ka tingali kung imong tanawon kay sa Ebanghelyo ba miingon man sa dapit sa katapusan kabahin sa pagtuo. Nagwa ang ilang pagtuo, naguba ang ilang pagsalig ug ang pagtuo. Sa bisan unsa mang hinungdan, so mitambag nindot atong pangayoon nga unta kita matag-usa nato makabalik pagsalig ug pagtuo. Una ka tingali sa atong kaugalingon, saligan ta sandi nainindot nga tambag akong nadungog bisan nindota ingon ba tuuhi ug saligi nga ang Ginoo mismo, ang Ginoo ba mismo may pagsalig ug may pagtuo nimo. Bisan nindota kanang saligan ka ug kanang tuuhan ka, pastilan matinga ka sa nindot ug maayo nga imuhang mabuhat. So, nining Santos nga misa pangayoon ta ang grasya nga kita mismo matag-usa makatun balik pagsalig sa kaugalingon. Makatun ba? Nga atong tabangan nga unta ang matag-usa makabalik pagsalig sa kaugalingon. Ayaw na tong sige lantang saway daigasan tanlawgawa gid ning daig usahay manginahang usahay baya manginahang lanta sa pagdaig ug sa kanabang nindot nga isulti sa mga tao nga nagpalibot nato. Ganahan. Ginahang, di lang kay ganahan, kinahang lanta. Kita sad nanginahang lanta nga kita mismo musulti og nindot sa atong kaugalingon. Suway kay usahay bakikaw tawag nila awkward ba? Suway. Nang manamin ka inday, naing na imong kaugalingon. Kagwapa biya niya. Usay lisod no. Maglisod mga ikaw usay. Ako suwayan niya. Naing panamin ako inig panghinap. Di biya sayon ang panghinapay pastilan. Dilis. Naing na imo na kita. Gwapo biya niya. Mauwaw ta. Ano man? Pero sulti lang. Sulti tingalig. Makapahiyom ka yun. Salamat. Wapay lasot sumidya. Na. Atong tabangan. Atong tabangan. Na magtinabangay ta. Sugod diya sa panimalay. Sugod diya sa panimalay.
Si mga bata nga langas, usahay sa ilang kalangas, daghan tag ihingan nila, pastilan. Ay, lugulugi lagamay. Kay tinuod man sad, imong inom buutan, pastilan mahinayak, mabuutan. Pero inom nimong tapilan, tapulan, pastan gawa, mahinayak man sad. Sikag ingon, palahubog ba niya akong bana, pastilan imong balik-balikon, mahinayak. Nisikag bagulbul, ang angan. Na, biyaan ta na. Arita sa balik ka, arita sa pangayoon na to, kanang grasya. Atong bitbiton sa atong pagduol, sa kalawatan, sa atong pagkalawat, sa atong Ginoong Hesus, mabalik unta, kanang pagsalig na to ug pagtuo. Makapadayon kita, pagbuhat sa angay buhaton, nga muligon, muugmad sa atong gikinahanglan. Aron kita sa makausapa makakita balik sa kanindot sa gasa sa kinabuhi. Uban sa usag-usa, ha? Nga atong malabngan ka ng tanan nga muguba sa atong kaayo ug ang kaayo sa imong isig katao. Tanan sa atong mabuhat atong ta kanang malabngan. Ha? Nya padayon kita pag-ila sa kabililhon, sa pagdasigay, sa pagligunay, aron mabalik nato ang pagsaligay, ang pagtuo. Pagtuo sa kaugalingon, pagtuo sa usag-usa, ug pagsalig ug pagtuo sa gahom sa atong pagkasimbahan. Amen.